sir kami balik bukid no napod may taga simot.
Kasi tubig. Ah. Balik sa tubig. Sa tubig. Kuyang naog-naog. Kuyang naog. Pinanggan ang gilambos ang sira ka sa mga tapos kaya bugat kayo sira. Bugat kayo sira. Bugat kita na ko mga ito siya di makahilat. Diya sa airport. Katod ni bata. Pugan ka. Ilakid ko. Isa no balik to siya pero Disimbre balik to siya matutsi yun siya New Year ang siya ikauban pag New Year buhon ang kulianan pila na ka Pasko ano mga siya ikauban Katutski diya sa Malay pero sa Tunero sa Thailand siya karon sa panapon talagyan ingaw ginunta ayun mo pa mi karon sa kuan ang Salvador mga Katutski Salvador pa din nga lupit okay paulit kami bukid nun time check murag ano na alas 4:15 siguro maabot mo dito mga siguro mga alas 8 din siguro mga Katutski alas 8 pasado baka hindi ko karon sa sentro sa Cagayan murag kuan traffic kayo nahinay lang ito magkabot sa tubig Kana Cook nimo. ah mama ni buat mama ni mo nangi ito ba katara ba Nanti
naman dali yung kita dito. Magbihi pa sa gabi ilan eh. Bihi ang daplin. Ay! Mama orang Davao no? Ayan, Ang Kilayon? murag. Ay, makaon-kaon na diya na magkuhan. Grabe ka. Makaon-kaon na taga, pero nga kasi mag-usap na lang. Ikaw nga na nandun. Ano? Traffic kayo niya po niya ba? Tapos kuhan niya po tayo, gusto lagi? Kasi kuhan? Ito tagi ka pa. Mga lang kayo, di na kayo. Yan araw, grabe ganoon ba? Kasi ano mga Oo. Kita malusot. Dito na yan ngayon. Ikaw nang ganyan, lagi dito eh. Nagkuha? Nata? Hindi mo yung profil kay Kilap yan. hilad ning ikan naghila. Makahilap din istiyan ni makahilak na. Kahilap istiyan ni makahilak na. Pero suli ako. May nagpiluhan na. Dobig na dalap naman. Ligo. Ligo. Full. Siyempre pohon ka. Ulit ko ya. Kalamkam ta. Nindot yun dito dong. Silang sa landong ba kahoy? Ano yung sakyan ano? Pandako pa daw kung tinagpan. So, ilang service na? Service na dia. Karong lagi traffic in sentro.
Buwan. Oh, naunahan pa. 7-6. May tabi ang building. Yeah. Plantar na scoop niya. Aber. Aber mo karon eh. Ya. Ako. May kuwan. Tiga man. Wah, sa simbahan. Ayan, tulog plano eh. Sulod na. Bilang sa. Ay, tama. Ay, lagi. Hmm. Wah. Diyan mga liga sa una. Diyan mga liga sa una. Kamo. Luwag mo tani niya kay himo man. Pasero ka ng park niya na silid. Gani. Dapat na tayo maglibot diri mga panikit anang. Wala magpasagdan. Di mo parkinganan. Cuma mali nga kung ano nga terminal mga bus paingon o dito sa Iligan. Oh. Muslim na bata.
Cut. Dahil mama, maabot na rin pangumpra ba sila sa? Correct. Abot sa mama diri. Wala, bumbay yung waho. Sulod yung baho kaya ba? Oh? Sulod ng baho. Ang isda. Sige na. Oh. Nanay mo abot diri. Ano man yung plano? Ano magputa? Hindi, mura bumbay. Ito, nagyan mo siguro ito. Pilang kuan. Sakto. Itong, Nanay. hindi maparehas eh. Yaw. Sige na kita pundo na. Buksa ta. Kuan. Ngayon mo lang. Boarding ano sa Ba ni mga skang gabon ay. Adi na. Cukup. Kumilik. Parehara sila brake light ana. Mga brake light ani po. Oh, Oh. Forman ya ba? mura. Pilipina. dong. Tara to si Kuya kanu sa dani may ibutang ang kuan. Yelo dito. Parang hali na daw na. Nato mo pa kasi og maka time ka ulit ta to na ikuan dito. Pero di na makadami kay wala na siya sa amo chat nang ko ni amo ako sa mutanon to kuno sa pwede ra man ato manat matog ito yuhan ang preto sa amo. Atong tagalan ng cover para makakuan tag na ay free cover niya. Seat cover Ha? seat cover O seat cover pag atong wa ko bigay to lahi bitong kapalitan ni Kuya. Sabi mo to. Ato tong kuan para makuanta ba nga na ay free Oh. seat cover. Tao daak. tibutan tanggalan to putang likod Ha? tanggalan to putang likod Dani. Chat si ate. So, when yung schedule? Saya dai dai sa ingin niya Ha? sa ingin niya Ano sa yung schedule? ingin ni mga wala ko One day, mga August 27 ako ang date. Wala po mga birthday. Nagpa-upload niya. Kanina, gi-IE ko po cervix pa man daw. Dila? Masa sa? Close cervix? So, siya, okay, as long as safe ka og ang baby, then it's fine. Hindi tanay ganyan naman. Ha? Hindi rin tanay ganyan na. What? Kustal na kustal. PS, saan yan? PPS, NGT? Si GT. Sa Coastal Road, mga katuski. Saan na ko request ni Doc ba? Oo. Saan na siya sa ultrasound? Oo. Nga, sig na parking nga man. Way kwenta. Gaya ninyo, up, kuya diha. Davao, sa Davao na eh. Wala, di.
kita na ni. Maraming pang akot na. Dasok eh. Barge. Tanker. Nino, pakinga na gagi. Inaan ni Rakile pero gi pader pa na ah. Bagyo. Nata sila ka kuan. Talaga parking dia. Ang mga pulis, sila ram din masagdan din. Isda, isda. Hmm. Pulis isda. Kuan nila na kuan kay. Ano Yeah. si Mrs. Kay? Asa daw ko ta mga May sa na kuan. Barbecue lang ta. kaon na lang doon sa gawas. Nga city. Sa usang ta oras sa mabot nga gabi Alas 8, as na ibitapot. Nya baka ulat siya na dai. Kaon na lang doon sa kayo. Oh. Kaan na siya sa roadhouse na yun ang kwarta. Ayan na lang si Palutua. Gani daw. Enter ani. Panawag ato si Ate sa imo. Tapos si Ate sa Sila nga nag-drive ko. Sila nga namin may ganyan di pa ulit na. Tadigsik na. Pwede daw ng tutumoy. Sa tiyo mo siya, okay naman ang to. Hindi pagsilti. Ha? Yeah, mga ato pa matilating kuma, 30 na. Lunes. Aber sabat Domingo walay kuan. Walay operation. Dali 31. Oh. Oh, be. 31 man taron tapos. So 29 mo taro na. Oh. 20, 30 umas 30 Sabado. Sabado, 31 Lunes. Domingo. Domingo. Lunes Yan, 1. lo. Oh. Martes ya 2. Martis dyan. Ya, wala may kuan. Wala ba yay tinga ani? Admission Domingo. Unless kuan, unless kanang emergency. Or basin ugmay admit ka. Ano na yung sabi nga, ato ta Ina ni imo sing ingnan nga mga tug may kading. Ina lang magkuan may ugma ato may kang kading sa BPMC. After sa ultrasound. Kung sa ikuan na yating ano ma Pero til ka nung saan mulat-mulat. Ano siya? 8 Oh, 8 yun ang panay no? oh Oh. Kaya nakala na siya 42 weeks na na. mo gani 8 gani ang kuan ina nga ang sana overdue siya mag overdue sa 8 September 8 base sa compute ni Doc kay 40 weeks man siya karon ina nga 40 weeks man siya karon. Pinaka-traffic. Sa oras na. Ano na? Rin ang daan. Tutok pero hindi na maging perto ba Naraw ulit. Nahan. Malay ko yung bahay. Dapat siya sa pala. Salay, lapasan ba siya? kung sino yung ibawa sa perto may straight na din ha
Bingaw buto agian dito dapita. Hmm. Bingaw buto dapita agian. Naro rasa. Ganun mga gano'n. Pati yung tapika na. Lagi. Ngayon kita arong murag dagat panon. Siguro spirito ron, grabe ron ka. Traffic ka. Okay na. Barangay Balubal. San Antonio. Ata. Normal lagi nih. Liko Purbada. Ritagi. Ano, Kitnon. Sakta kay kamalika kita ka. Hmm. Ano, Hmm. Alas 10 in flight. ha? Ano naman? Uy. Nag-boarding na sila. Wala pa daw. Ay nala sila sa kuan gate. Ano siguro sa gate, pero naku, wala. Alas 10. Ano dapat free meal sila. Ano na Flight lagi? naman ako, alas 10. Okay ra sabi para nahus rin si Kuya Jis. Gani. 11. Ka, uwi na si dia. Ako lang kinayag ko tuwag mo iba. Oh, okay ra. Nana na siya sa sulod. Ano sa sulod na pangalan? Las 9 day, o ano lang day, monitor lang mo siya day. Las 9. Na, las 9 mo pa ron, ya. Gusto naman kaniya, basin patulog ba? Ay, kanang announce. Ya, napod niya. Yan ang tawagan din nila ngalan. Ay, lagi matungog, magkatulog. Tulog dala, di ba? Bakit siya man? Daghan, mga gita, di ba? Nahulpa na dito. Ano ni parking, guys? Nahulpa ang kasada, oh. Oh, sige yan yung bukat. Ito piniilubot. Bahala ka. Hala. Kikuwagro na ba? Traffic ya pun di ini bukit eh. Udah ka pa rin kasunod na to, no? Pagdali, daw gaya po kay. Jimmy. Jimmy. Ulap pa rin kasada eh. Shoot man. Pero di pa lang traffic dito. Dito pagi lang din. May lugar na may mudahan rin. May nagdala. Liki para mo yan. Ako din, wala na kaanak si Sid. Sid niya naglisod siya ng H-Dog kay Nani. Tiki. Urat naman ito ihang lana din sa bitin. Hatag nila. Ano sa mudan niya ginom? Pagkata gani. Ano naging mga pangayo? Oo. Kung ayaw dito ko nagpati. Sa division ito. Market? Sa division eh. Dito, sulod pa din sa division. Kuya pe. Market. Oo, sa man. Ay, okay. Ito mo din views. Ay, tatag yun eh. Isa ka lang slayran. Iwan ng bata na. Iwan-iwan. Baloy nila. Dato din perahan yung mga taon mo yun. Mga Amerikano siguro eh. Foreigner. Ito sa division. Di ba ito? Sa division. Ayun sila ang balay. May Balay. Ah, kilit mo. Saan ang balay? Malapan. Marksons. hindi mo nga ito eh, oh.
Gani. May ulan ko dito. Hindi rin ulan. Saan lang sila sa pangalan? Sa pangalan. Pwede lang sabi, gusto kaya po tayo. Mas 3 wala na sila kuya. Baka. Grabe ka ulan. Kini. Mingaw ka sa ngalan. Agoy. May pagkatong tap nga kumadong ito ting utang atong bato ba? Sige mahuhog ba? Kunan lang. Kung ilan nag Parang gusto dito kay tubig ba? magasan dito sa tayo no sa atop no? Ibugay pa po ito gamay. Gasan dito. Wasing. Ito yung masayupan mo. Hmm. Pwede raman ito. Tay balde no? Gamit mas bagyo pa na. Why balde ang tas tindahan? Kuha ko balde ito. Dito balde. Ano yung naong eh. Saan na din yung dito? Diyan na sinay ulan. Kuya, wala may nang masahiro. Gini magmarahan lagi dito ang madre. Hindi mo pa. Ipara sa tayo. Masihiruan din. Ito mga nagsunod na. Nagsunod ko. Ayan, yay. Oo naman. Ah, hindi na parang ito ba eh. Siruan ito. Yung sunod eh. Nakabunan sa bahay. Ay pakilid. Nani, puro. Van, kaya may pag-orman ni Bertek ni Pika. Daw, sama ko daw ko tao. So may agi namin. Check agi. Yan. Si Ma'am eh. Sub-Saharan price. Hmm. Nanulog ko ba? Sub-Saharan. Isa rin siya. Sa Africa, manangaguan doon, no? No, mga. Puno ka niyo. Dapat rin kayo, mga bulan ka. Na may jacket na na. Ha? Sinuko niya. Dali pa rin lamig pa ka na na. Ito sa Pikas. Ayun, nandiyan sa Chinese. Ang kulay ko sa bahay. Sarado. Turon pa. Saan ko mga dahil? Dito na sa Kisulan. Sa'yo pa man. Bye. Ang size. Yung size ka mo. Saan? Tagkahanap kita daw. Kisulan na tama. Sige. Sorry. Itong kambingan nito. Dito patag Valencia. Size. Suot-suot kita dito. Ang pagtamalan. Manolo 4 plus size na. Nakami dali sa Manolo. Kahinay lang kay ulan. May ulan tayo. Tulpoto lang ulan. Ha? Ito aray. Lagi oh. Tulpo ito. Tulpoto lang ulan. May tanaw dito sa tayo. Dulo ra. Gutom na ka? Manolo, okay. Dulo na ka na. Ha? Dulo na lang. Video na lang. Ang kuwan ba? Dito sa Kisuloon. Manolo naman eh. Nanti kambingan na pero gahi. Hmm? May kambingan din ba? Pero gahi. Tagpo. Kita parehong dito sa Nakakuan ito. Ibis. so kaya na itong ikan na lami dito. Lami kay May wala na ron.
nampi ilang karne ko. Kumingon ako ng kuwan nga, lata ng karne. Kusog tuwakan anan Sample. ina. Ang ina para sa imong high blood. Wala maintenance. Ang imo pa na, Imo man ba, maintenance mo na di mo ba? Sabi na hindi ka lang, ang maintenance niya, nakanan ko nung sa blood lang dayon. kasi ana So, puro sugar. sugar. Maganda yun. So, ang ganda. Tawa si Kuya. Siya na may kuan pa man dahil ng PCS na rin. Pag-isayo ko na lang siya. Kasi ay gawas. Siya mo jud bataan ni. Na, may kitagal din doktor. Ako na lang yun. Ha? Na, may kitagal din doktor. Kaya yan, balakak. Doktor na yun sa'yo. Di alamis sa mangima, Opo. Bilasan ko ba? mangima, grabe ka sinaw sa dalan eh. Hinggat puluhan. Hmm? Hinggat puluhan na to. Kani. Sakto gini lang ibagnos ba? Pero may lir ang itong pilit ano? Ay, oh, yapon pa. Kano kaya pa? Sige, ganagay pang racing nga pang wet. Oh. Kato mo pilit gito siya perminti sa kuan kay kuan man kining dili man ang dalan is pilit gid siya. Hmm. So ikaw mabalaka pero budanlog yapon pwede na gid siya pareha ng kuan lang. Ngani kusog man ang ulan, pero di kini danlo. Kuya mo kanina hinahinay. Kaya kay mo ano daw lang Ito kaya jalan. kung dahil Bago pa no? Yan na po. Wa pagi kabaw signal oh. Ano na ba? Ano pa mo ganina? Oo. Ano ba siguro to ba? Ito ada day. Wala ba nito ba? Day. Ito ada day. Wala daw daw. Signal light pa eh, kasi pa signal light. Ano pala siguro to? Ano siya? Ana po i-discuss ya. Tinwheelers din sa Kuan to mga kana ay forward pa nga yung man. Forward to. Muna na rescue dahil Hard. start Oo. aga aga Oh, dito. Pag ko palagi karon palagi dito. Mo pa pagamo sa rescue. Ito. Hmm. Ito. lapo Ito? lapo narapo sa ngit Uy, bangat Yes, ito motor at ito sa right. ligat ka nang tagkob daw Kay kamo siya. Sama. Timingan. terus kata pa rin puti kinadang ngita Langit. nang inani bitang Legit ya itu. kining Jalan. kining yung marker ba Oh. daan na ba Di mo klaro. hindi mo klaro kuwan pag Di po to ilisag. Di po to pwede ilisag suga. ilisan to to Hmm. ilisan to Para saan eh? di lahi siya nga kuan kay lahi man to design nga Oh, lagi. Sila na huwag ka dia. Yan. Ayan ako. Kadogo na ako. Nay, kaya di na maklaro. Kasi nangit-ngita. Sige, ito sige, babay na. Hindi na maklaro ang ugat. Hindi na maklaro anong mga naong sulod. Oh, ano din. Wala ginawang kita.